Niadtong niaging semana, nikalit lang nagsuka ang akong anak nga 3 years old. Ako nga ginikanan, nabala ka jud kaayo ko, kay dili na muundang iyang pagsuka, maong amo na siyang gidala sa Agusan del Norte Provincial Hospital ug didto giasikaso na dayon mi. Nagpasalamat ko sa ospital kay pag-abot namo giatiman dayon mi. Dako kay kog pasalamat kay ang tanan nga gidapat sa iya nga tambal wala jud koy nabayran. Dako kayo kong pasalamat kay sa pagawas namo wala ko'y nabayran sa bill bisan piso. Tungod sa zero balance billing sa PhilHealth, dako kayo nagtabang nga programa labi na karon nga panahon nga naglisod pud mi. Mao na nga nagpasalamat jud ko sa PhilHealth o sa atong presidente kay dako kaayo ning tabang labi na sa panahon karon. Imbes nga ibayad namo sa ospital, gipalit na lang namo sa among pagkaon nga makatabang nga maayo ang among anak.